Mga igsuon, atong tubagon kining usa ka pastor sa Seventh-day Adventist nga si Mr. Alvin Sanchez nga diin nagaingon nga si Maria dili inahan sa Dios ato usa siyang pamation. Inahan ba si Maria sa Dios? Ang akong tubag mao ni, walay inahan ang Dios, kay ang Dios maoy nagbuhat ni Maria. Og si Maria, niamin siya, nagsulti siya mismo siya kagalingon nga siya usa lang ka sulugoon sa Dios. Atong basahon ang Biblia. Lucas kapitulo 1 verse 38 ang pulong sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Matuman unta kanako ang imong gisulti ug unya bibiya ang anghel kaniya. Nabasa na nato ang Biblia. Klaro na kaayo og natong nadungog nga si Maria niangkon nga siya sulugoon. Sumala sa mga doktrina sa simbahan Katoliko nga si Maria inahan sa Dios. Ang pangutana, naabay inahan nga agsugoon lang sa anak? Siguro laksaw nagutok nga inahan. Para nako, ang amahan inahan lang gyud ang musugo sa anak, dili ang anak. Mao na nga si Maria, sulugoon lang gid siya sa Dios ug dili mahimo nga inahan siya sa Dios kay ang Dios maoy nagbuhat sa sulugoon. Ug ang sulugoon, nisulti pa gid siya nga nagkinahanglan pa siya og manluluwas. Niya atong basa ng Biblia. Lucas kapitulo 1 bersikulo 47 ang pulong sa Dios. Og malipayon ang akong espiritu tungod sa Dios nga akong manluluwas. Klaro na kayo nga atong nabasa. Dili to ako kaugalingong interpret, kundi iya kato sa gahom sa Espiritu Santo nga magayran tas kamaturan sumala sa atong mabasa sa balaang kasulatan. Klaro kayo nga si Maria nagkinahanglan siya og manluluwas. Iangkon niya nga siya sulugoon. Sakto ang Biblia nga si Maria ang amahan gisugo ra si Maria. Mao na nga wa tay mabasa sa Biblia nga ang amahan sa langit niingon siya nga si Maria mao ang inahan ni Hesus, di ta kabasa anak. Maniguang ug mamatay lang ta, di ta kabasa na. Daghang salamat. Inahan ba si Maria sa Dios? Ang akong tubag mao ni, walay inahan ang Dios. Akong tubag, dili tinuod ang sulti ni Pastor Alvin, kundi si Maria inahan gayud sa Dios. Mismo ang Biblia o ang balaang kasulatan nagtug-an sumala diha sa San Lucas 1:43 nag-ingon, pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Mismo si Santa Elizabeth nag-ingon nga diin si Maria inahan sa Dios. Ang iyahang pag-istorya sumala sa nasulat sa Biblia dili tini question mark. Tungod ni ana walay pagduha-duha ang pag-istorya ni Santa Elizabeth nga diin si Maria inahan sa Dios. Kay ang Dios maoy nagbuhat ni Maria. Og si Maria, niamin siya, nagsulti siya mismo siya kagalingon nga siya usa lang ka sulugoon sa Dios. Atong basahon ang Biblia. Lucas kapitulo 1 verse 38 ang pulong sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Matuman unta kanako ang imong gisulti ug unya bibiya ang anghel kaniya. Tubag, tinuod man nga si Maria niingon nga siya sulugoon sa Dios. Tungod lang ba ana nga maong bersikulo usa ba na sa hinungdan nga dili na lang siya mahimong inahan? Abi kay usa siya kasulugoon dili na lang siya mahimong inahan? Nabasa na nato ang Biblia. Klaro na kaayo og natong nadungog nga si Maria niangkon nga siya sulugoon. Sumala sa mga doktrina sa simbahan Katoliko nga si Maria inahan sa Dios. Ang pangutana, naabay inahan nga agsugoon lang sa anak? Siguro lapsaw nagutok nga inahan. Tubag, walay balaod nga diin ang anak dili pwede mosugo sa inahan. Para nako, ang amahan inahan lang gyud ang musugo sa anak, dili ang anak. Tubag, imagine ingon siya para nako botasabot ang iyahang giayong argumento walay kamatuoran. Mao na nga si Maria, sulugoon lang gid siya sa Dios ug dili mahimo nga inahan siya sa Dios kay ang Dios maoy nagbuhat sa sulugoon. Ug ang sulugoon, nisulti pa gid siya nga nagkinahanglan pa siya og manluluwas. Niya atong basa ng Biblia. Lucas kapitulo 1 bersikulo 47 ang pulong sa Dios. Og malipayon ang akong espiritu tungod sa Dios nga akong manluluwas. Atong tubag, wala nagpasabot nga abi kay si Kristo usa na ka manluluwas dili na pwedeng mahimong anak. Kundi mismo ang Biblia diha sa Ebanghelyo ni San Mateo 1 bersikulo 21 nag-ingon, ug siya mag-aanak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon mo ang iyang ngalan Hesus, kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Tungod ni ana si Maria nagpabilin nga inahan sa mangluluwas. Tinuod gyud nga si Hesus mao ang mangluluwas. Tungod ni ana ang usa ka inahan kung manganak, usa ka babaye kung manganak, mahimo na gid siyang inahan sa iyang gianak. Kay atong timan-an si Hesukristo duhaman siya ka kinaiya nga tawhanon o kinaiya nga pagka-Dios nun. Nya dili man na pwedeng bulagon ang duha nga kinaiya, kundi mag-usa gid na siya. Tinuod nga ang Dios dili ikapanganak pananglit sa usa ka inahan. Nanganak man siya og tawo. Apan ang iyang anak tungod kay ni padayon nahimo ubang abogado. Karon ang pangutana, ikapanganak ba ang abogado? Dili. Apan tungod kay ang iyang anak nahimo man siyang abogado. Tungod niya na iyang inahan tawgon pod og inahan sa abogado. Ini sila mao ang membro sa simbahan nga diin nga tinukod ni Ellen G. White nga mao ang Seventh-day Adventist. Unya gani ang inatong masabot nga diin sila dili sila mga tinuod nga nasunod ni Kristo. Kay atong basahon diha sa unang Juan 5:1 atong basahon. Anak sa Dios ang nagtuo
nga si Hesus mao ang Kristo. Take note. Ug ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Karon ang pangutana. Nahigugma ba sila sa ginikanan? Wala. So bot pasabot, kulang ang ilang paghigugma ni Kristo. Kaya nag-ingon mo diri ang anak sa Dios nga ang nagtuo nga si Hesus mao ang Kristo. Og ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa ihang anak. Kini nga gipasabot nga ginikanan, which is refers to Mama Mary and Jose. Kaya sila man ang ginikanan. Bot pasabot, ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. So dili sila tinuod ni Kristohanon kay wala man lagi higugma si Maria. Kay ang tawo nga moila na si Maria dili inahan sa Dios, dili usab angay mutuo nga si Hesukristo mao ang Ginoo.